Tara diri makipagsubay ta sa Latagaw. Alright mga amigos, di ata sa Seawall diri sa Cebu City, og nakita ni nako silang tatay nga mopadyoy pag-abot gikan sa dagat mga amigos, naman na sila og isda. Ug mao kan nilang kuha, mga labas pa kaayo nya, galihok pa ang mga isda ug ginhawa pa. Diha daw sila sa ilawom sa Sisilix na mana. Labas ba? Ay, baligyan niya, boss. Asan yung baligyan? Ayun. Narap ko pa yun? May gagapon. Magpakaroon na. Tapos, Ini akasio. Tanawa. Hindi ako yung nakuha. 1/4 rin ka na. Nawa ka. Ani akasio. Nakakali kayo lang dagat yan. Nagkapalawis na. kami ka GoPro, boss? Lakoy go. Maabot ko ni. Oo, ka na lang. Hindi man mo inikuha na. Nakan. Ito tapos konso. Tanawa da. Nagugulong. Pagwagan na ka. Mani na. Hindi ah. Ah?